everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Kasi maglawas! Huwag ka na magtuglas sa ubos! Dad ako, sanay mo talaga, prinsesa. Dad ako, Marina. Dad ako, sayang at umaga. Wala na ako, prinsesa! Sakit sa akong Agos ang dugogi kasi mong nangakong gikawran. Sige! Patya na lang ko! Patya na lang ko! Kawa kong mahibawa na gipagkita mong prinsesa! Palaguton ko ni Ma. Huwag ko ikaw palaguta! Nagsulti ko sa tinuod! Huwag ko mahibaw! Mami Marina! Siya ba? Dili! Dili! Isa ka! Kung gano'ng... Eden! Eden, palayo ka na mo! Palayo ka na mo, anak! Mami Marina! Ikaw ang akong gipangita. Dili! Dili siya kayo magipagkita! Dili siya iskarita! Eden, dagan! Ayaw siya mabuta pa doli mo! Kaya mo patay siya ang tao! Dagan! Ay, may patigol siya! Ang paigon siya sa kaputol galawas! Paigon na siya na mo! Ikaw na lang siya na ako! Pupalayo ko niya! Udagan ko! Ayaw ka, Dad. Makiksulti ko ni mo, Eden. Asa ko di mo tanda? Gukdon ta si Eden. Kinahanglang magkasulti mi. O kinahanglang dili siya mahadlok na ako. Kibati ko nga siya ang prinsesa. Wala kinahanglan nga imo pa siyang maging sultihan. Dili siya ang prinsesa. Hilom! Maglagot ka ni ko, Marina. Kuhaan ta ka sa imong sod sa ginawa. Kinahanglang ipaila ko ni mo ngadto sa akong anak. Dili mo siya anak! Mudagan ko! Mudagan ko! Nasama tag akong agtang. Beset ka, Marina. Gipalagot ko ni mo. Tuwa na siya. Wa pa siya makapalayo. Kinahanglang makaliot ko og bagang kasagbutan. Og ato ko ibili ng akong kaputol sa lawas. Dili ko dinhi. Kay tingalig adunay makakita kanako. Ginoo ko. Ay, magkapego na ka akong anak. Hinaot pa nga wa siya makitiniis ka. Ginoo ko, ayaw intan pasang di si Eden. Maluoy ka. Tingog sa uwak. Nakasiguro kong si Iska na pagkauwak. Mutago ko! Mutago ko! Uwa na ko makadugog sa tingog sa uwak. Magawas ko din sa akong gitaguan. Pagitaon ko si Eden. Layo-layo na kong naabtan. Usa ka na nang galang akong nakita. Ganun gusto siya magigsulti na ako. O, managkaila sila si Mami Marina. Oh, si Mami Marina. Ako balikon. God, anong kipiyaan man ako si Mami. Nanikurong man lang kong ako. Nagkadugo na ba tong iyang naong? Balikon ko si Mami Marina. Magdali ko. Walang untay daw tang nahitabo ni Mami Marina. Walang unta.
Naibot na! Naibot kita! Naibot kita ang panakmitawan sa kusampot. Pati sakit lang itaon. Paghapdos. Nagkalain na tanawon ini. Doon na may lungagining lubot ko. Huwag kay tambal na dong. Ah, tambal ba? Di ba kaliwat mo magmananambal do? Tambali taon ni sampot ako nataruyan imo pa na. Ikaw na ba hinungdan ini do? Laan ko di mong ungo. Bisag dili ko ungo. Uy, ngano ka man? Ginuslag mo na ni mong baraw ni mo ibabos lang misa. Ngano ka? Hoy! Ala, dong, Rian, gibiyaan ko kunin mo. Ala, sige, do. Biyain lang nga sa daanin mo, do. Di ka magkonsensya, matitanos ko. Patay ko ini. Patay ko kagunti ka, do. Sige, biya. Lagaw. Biyain ko, do. Tama! Iring! Abi na ko ungo ang iring. May biya ng iring. Ano di ay? Saon mo ka niyo. Sa kalibutan mo, masim kang biya-biya. God! Abi na ko biyaan sa ko ni mo. Iring to! Naadlo ko sa iring. Kanit nagtugpas ko tubangan. Isog na pagkitingog. Pero salamat to, salamat. Kaya ka mo biya na ko. Pero ko layoon sa ka. Sabar ay. Ano mo biya man ko? Nga ako maning bahay nga imong gitungtungan ron. Deno. Dino. Ang kabuang nga. Imom din yung bahay. Bisitar hindi ko din Nagtuong ko ako ng bahay. Bisitar din lugoy day. Kini, do. Unsa may tambal ni sampot akong naigo si mo pagpana. Sayon na na. Uy, siya na. Lana? Lana sa ungo? Lana sa pagpanambal. Unsa mo na? Uy, unsa mo na? Tukog sa tabako. Unsa na ni mo? Ako ni tambal ni mo. Wa man tayo doktor din eh. Uy, Ako na ni doktor ni mo. Doktor-doktorante ka. usa ba na? Usa mo na? Tuslokon ko ni mo anong tukog? Tuslokon ko ni mo? Sabad ay. Tanawa lang. Okay, tanaw lang ko. Unya do, sigurado ka? Maayo ka ko ana? Maayo ba ko ana? Di na ba mong tingog ay? Mura mong kag... Usa ba na? Nagdagkot kag kadila. Ang tukog sa tabako, gituslob di mo sa lana. Sud na botilya. Unsa man ang gibuhat nimo? Di na bigil mo tingog ay. Naunsa man tawanan nun? Imong gipainitan sa nagsigang kadila. Unsa man na? Tingog oy! Di lang ko kamutingog. Muna itambali mo na ko. Mayo ko ana, ha? Tingog oy! Di naman ka mutingog, yung mutingog ka. Narigi lang, tutok-tutok lang. Why tingog ha? Ako'y sultitanan. Nga naman na, unsa ka na? Mayo ka ko ana. Mailara nagmaayo ka. Tingog noon. Kay mabuhi man ka. O di ka mamayo. Patay ka. Way lami pagkasulti ni mo. May pagwag ka mutingog niya. Ako lang istorya diri. Sige na lugoy, talikod. Talikod ayon. Unsa Para ako di ni mo? na mabugnaw ang tukog sa tabako. Unsa ako ni mo eh? Talikod na. Unsa ako ni mo? Talikod na. Talikod ay pag binastos ha? Unsa ako ni mo? Talikod. Kay patuo ko ning giinit na akong lana. Ha? Adi ko! Adi lang ko ano eh! Doktor naman na! Di ka? May mong gusto nga. Inikaw ba? Mukirig ka. Bahala kay. Ay, ikaw ron. Tesa. Okay. Go ko, anak. Go ko. Sige ha?
itaon ako ang nasamad kong samput, ha? Talikod. Muna na. Oh, muna ni. Muna na, ha? Ilom. Ay, sigsaba diya. Sige na. Ako na rin patungod ang init nga lana, ha? Ganaa sa tukog sa tabako. Nindot na. Nindot ato batiw na. Nana, apit na siya mo to. Munindot siya, inig to. Gamay na lang. Uto na. Tuon na ng lana. Nindot ka. Uto na. Ay! Mura ginawa ba ng tibong na kong sampot? Tabang mga langit! Aray! Patay si Lugoy! Mami, salamat kay wa ka maunsa. Kinsa siya, mi? O ganun gusto mo siya makigsulti na ako. O ganun na ingon na to ang iyang itsura. Sa pagkakaroon ayaw una ko pangutan Ang importante makapalayo na yung tagikan din sa atong gipuyan. Mamihata din sa tubay. Gikinahanglan. Natultulan na ta. O kinahanglan mo biya na ita din sa atong pinianan, anak. Pero ma'am, Mubalik siya! Mubalik siya! Naibaw ko mubalik yun siya. Mga sige na, lihok na! Salamat. Salamat kay Padong na ang kabuntagon. Sige na, lihok. Lihok na. Pagkuhag baga kasudlat tas imong mga gamit. Nakita ko na siya. Nakita ko na siya. Ska! Agoy! Agay! Nihagdik sa kong naong ang imong pad. Agay! Ayaw putlang akong pagkatawa. Nasuko ka, my love. Nga, gipakdan na ko ang imong pagkatawa. Wato na ko tuyo, aoy. Mangutang na ramang unta ko nimo kung nganong malipayon ka. May pahakak magagmayo. Mao ba? Sultihan ta ka nga nung malipayon ko, Tikoy. Okay. Share your happiness. Maninglis to, ha? Iyon na pa. Nakigdiit kag laing ungo, hinungdan nga malipayon ka? Giliktan mo akong ilong. Ang akong ilong sa may mong gitripingan. Unsa man gyud ka, ha? Pagmahal pa ning imo, ha? O pagpanagmal? Hunog na kuno sa imong pagtabi, kay wa ta ka kinahanglana. Bitaw. Joke na to. Pero, nga naman nga, may bahak-hak mong kagmayo. Nakita ko na si Prinsesa Ira May. Og kinahanglang makuha ta siya sa madaling panahon. Og bisag unsay mahitabo, kinahanglang magkahugpong kita aron matibuok ang atong pwersa og maghari ang dautan, ang mga ungo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.